CM alas 8:45. Mga pagpati nga iloom usahay makahilo, kinahanglan kining isinggit o ipabuhagay. Anak Bisaya. Dinhi atong bukikion o putukion, mga hisgutanan nga magkalagot, mga isyong makakuyap, ug mga pangutanang magapasapot. Anak Bisaya. Uban kaninyo atong hukasan, lapuan ug sikat-sikaran ang tanang mga bakakon ug limpungan sa pangagamhanan. Anak Bisaya. Maayong buntag kanatong tanan. Welcome diri sa tuang tulumanon sa gihapon. Ako si Jason Monteclar, hangtod tangari sa alas 10. Adlaw mga higala nga Miyerkules. Ikalima ka adlaw ning bulan sa Oktubre tuig 2022. Ugsama sa naandan atong paabtan sa mga mainiton tang patimbaya. Labi na katong mga nahigam sa 100.5 DYCM FM Bugo City. May buntags mga taga-Bugo. Ug sa akong mga kadugo diri sa Daan Bantayan, sa mga taga-Tapilon ug sa mga taga-Tagasa ug sa taga-Lugon. O sa mga kadugo nako nga mga Rubio, Espinosa, Pirasis, Sanchez, Pipito. Ug di sa dato hikalimtan ang duha ka mga banggitan diri si Bunga. Ini lagmit di ilayo sa murag makonsehal ni Pohon. Swerte lang kay wa gihinayon ang elections barangay. Kay kung eleksyon nun parang Disyembre, siguro gini. Bonifacio Sanchez, diya mga igala sa Sibunga, og sa iyang sidekick nga si Aikis Mahinay, may buntag ninyong duha. So, kumusta naman mong tanan? Nanginaot ko mga kaigsunan nga maayo ra ang dagan sa tong panginabuhi o sa tong panginabuhian. Unya, nanginaot sad ko nga nalakip mo atong 430. Di gyud gyapon mawaksi sa kung unahuna sam nga dunay 430 ka mga ingontang bulahang nilalang. Ang ingontang nakaluyan kis Ginoo ba nga usagid sila sa mga na hisurtian nga makadaog niadtong luto. Oh, kana sakto na naibanan ko og 433 ang mga Aspos Pilipinas. Kasabot ang telemog Aspo no. No, anak sa pobreng Bitaw kay actually na ako yung gitan-aw Sam. Kay wa magi ko nahiluna. Wa magi ko nahimutang. Paghibaw ba nako nga inana kadaghan ang ingnontang nidaog sa luto. Kay for all you know, kini magong luto ingon sila mas do na pay puruhan nga maigo kag kilat nung kang mudaog kag luto. Diba, mas do na pay puruhan nga mapaakan kag irumbuan o maigo baka kag kilat o madasmagan kag ambulansya kaysa mudaog kag luto. Di ay tambag si Konsyal Mirian de los Santos. Ingon pas Konsyal Mirian, sa mura gi sekreto anang luto ay. Kung unsa mo kaloyal sa inyong asawa, ingon ana gid unta sad mo kaloyal sa inyong numero. Ayaw ninyo buhi. Kanay po ni Konsyal Mirian.
Binuang manay. But anyway, so muna ang ako abang gitanaw, nya karon ganahan sila sam nga ipaimbestigar ang PCSO. Kay number one, it is close to impossible nganong inguna na kadaghan tong mga nidaog. Daghan na ron ang mga nituybo bang panawagan, kay di gid sila katuo. Sama nako nga nagduwa pa ba ha tinuod ni? Si Coco Pimentel ningon na nga ipaimbestigar. No, Senador Coco Pimentel. Nya si Senador Jerry Tondag mo pa-investigar na po. Akong idol. Isa sa akong mga kinaham kayo nga kolumnista diri mga igala sa The Freeman. Di naman siya editor, no? Murag, kuha na siya. Retired naman tingali ni. Si Jerry Tondag. Okay mo mag-uy ni gawas yun. Nagbalandra diri siyahang lindog. Nga iyag yung, kuan, angay yun nga ipalimpyo ng PCS. Okay, murag, ako sa una, bata-bata pa ko. Nakoy mga amigo nga, kuan gid ba, mga insider nga moingon sila, although that was a very long time ago, ingon sila sa nga, nakunoy mga adlaw nga, may upat ka buk nga mudaog anang luto, upat, lima, say mo abot pag unom. Nga, nakaapan man gud nga anang mudaog ka, kay apil man gud nas balaod anang pagkor or PCSO nga di gid pwedeng i-anunsyo ang imong pangan. Dili man na pareha og wawawin. Nga kung mudaog ka diyan jacket, isulti gid imong pangan. Jacket ba? Bigyan ng jacket yan. Di na pareha na. Luto gani, di gid na as much as possible, top secret na ang imong pangan. Kay number one, for your protection. What if ikaw ray nagbinugtong nga nidaog ng pila ka milyon? 300 million, 500 million, unya. Most of the time, usa ra magid katao ang mudaog. Di ba? Unya, og ipahibaw, i-broadcast imong pangan, aw. Sayon kay kalang tultulon sa mga tulisan, o kidnapper, o ubang pa mga daotang elemento. So, ang ilang balaod na, ihilom gid ang imongan. Yamot lagi to sa una, nga nay manaog, tag-unom ka buok, 5 ka buok. Pero og imo gid kunong pangitaon, o kinsa to sila, ang kabalik-balik ka na nga pangalan sa musar ka tao? Jinggoy Estrada? And that was the time of President Joseph Ejercito Estrada when he was president. Pulis mo kasulti na kuha na nga, kuhan ba? Kanang pulis nga kining protector basyaw. Kay sila may mas nahibaw, sila mas nakaila kinsa ng mga insider niya. Jinggoy kuno Jinggoy. Every kuan ba kana bang nahugog regular nga. Oh, sige lang kubra. Pero most of the time amo daw o sara man gina, pero nagay kuno instances nga tingali mapilde siya sa casino or na ba siya gusto palito, o sa baga matakibaw. Mukalit lang nga tulo ang didaog duha. Yung inig-check gid nimo anas record. It's either si Jingor o iyang driver o iyang parente. Basta anybody from the Estradas. So, di gid na nimo malikayan nga magduda ang mga tao nga lagmit pasig do na agyoy ko ano? Do na gid tingali binuang. Nagi tingali hukus-pokus ba aning luto kay like kanang singana ni kanang isabong. Kanang isabong pre-recorded ba gina? Kay bawa magkitana nga ang uban na gibalik-balik na gani ang sultada. Lipaton ka lang, 5 ka sa suds, 24 oras, kapin 300 ka sultada ang mahitabo. Nya masagugin na nimong unsay kolor gipang sulob skoy media. Okay, so ang uban na pre-recorded, gibalik-balik, sumunang daghan ang nadato anas atong ang ragyod. Si atong ang mga igala og si Sunny Lagon. Mura gyud nadato ana. Tinuod lang. Ug ako'y pangutanon, daghan kaayo ang mga nalipat ana. Sumusad ning loto. And there was a time nga gi-question gid na hasta pagani ng pagwiing kana bang ilaman ng timbangon ang bola. Di ba? Nya so na i-televise gyud karon televise nga pagtingali. Oh, pero pre-recorded gyapon na sam. Oh, pre-recorded gyapon na gyud gyapon yung mga milagrong mahitabo ana. Na bagoy dili pwedeng
Hausawon sa Pilipino. Hausawon pa maging eleksyon. Luto pa ka. Nya kanang 430 ka mga ni Daog Sam. Storya pa na sa mga bugoy, sipyat sila na. Murnay na sipyat kuno ana. Anong ingon anak kagyan? Oh, dapat unta kunuan ng target naras mga labing dagana na duha tulo. Awa gunahak ang chances nimo of winning the lottery is very rare. Slim gid kayo na. Di ba? Huno na ako na pila ka combination. Oh, 65 ba ni, di ba? When you say 65, mga 5. Ano ba, ang imong pwedeng, ang combination ba? 6 combination, oh. So, niya imagine na, niya imo nang i-multiply into different kinds of combination up to 65. So, pila ka milyon ka numero. Niya, kag mga, ako'y nabasa na mga pila to, 700 million ka combination. Niya, na 400 ka pin ang masod. Di ba, kada patad di mo, mupatad usa ka og balig 700 million times for you to win just one win. Okay na daog na ka. Ingon ana, inalaon tanan kang combination ba? Sus, imagine na niya karon 400 ka mo kung imbestigaran na ninyo eh. Kana kung binuang sa mga katiguangan nga mas maigo pagkagliti kaysa mudaog ka ng luto. Oh, 5 ka ng statistics. Kana we are talking of statistics, ha? We are not talking about kanang kining usinganan ni kanang mga kunkuan lang. Statistics, kids. No, statistically wise, it's close to being impossible for anybody just to win anang luto. Mo bitang gitawag nagsugal kay most of the time pildi ka. If not all the time, pinagi mga tao anasan nga nangamatay na lang gikan sa pagsugod na ng luto, hangtod na lang nga nangamatay sila. Wa gid katilaw daog. Nakitawa na, daghan na kay na sila. Daghan na kay na sila gikan sa pagsugod, hangtod na lang ni puti ang buhok, hangtod na lang nga gikarga wheelchair, hangtod na lang gisudog lungon. Wa gid katilaw og daog anang luto. Kay mo magud na ang mugid na ang nature sa loto. Intended na siya para sa tao nga mapildi. No, ang nature niya is for you to lose. Para ikaw maadik unya mapildi. Balik-balik kag pusta, wa kay daog-daog. In the hope nga someday mo daog ka. Mo na nature niya. In the hope nga someday maluoy ang Ginoo sa imuha. Donggon mo mga pagampo, padag-on ka, pero in the meantime, pusta usa ka. So mo'y nakapait anang luto. Ako, digig ko, sa tinood lang, wagig ko maibog ana. Although legal na, maligal or mailigal, bisan ganig buwang sa, wagig ganig ko kasuway ana, digig ko kabaw mo tanaw, nganong manok. Giyon sa nang pagtuslok anang tari diha nga namagitawng may kay mo tanaw ana, oy. Daddy Choyax, Daddy Choy, may buntag ni mo niya. Yes, mayong good morning kanimo, Kuya Jason. Good morning, Daddy. The real talk. Kining kining hirit lang ko ni mo ni anang singan ini kining issue imong isgutan. 7 million ka combination na. 7 million. Kanang sa kuan. Ako marag mas dako akong pagduda nga doon na ginay duwa kay imposible kay nang 433 winners, no? Nasundan paglain karon na nasad karong adlaw. So with that I think that should be looked into, labi na ni ang nagdara ba sa sweepstakes. Usara ba na, number 1 contributor ba na ni BBM, basing ating na mawi na, o dali-dali, no? Atakibaw, no? We can never tell, no? These are just speculations.
But we cannot avoid that kind of speculation tungod kay naman ko'y kuan, kahoy pa na gamot ba? Musalingsing man gina, basta na gamot, di ba? Tinood. So, muna, that should be looked into, no? Kaya, wa naman tayo kapaing na ni Kuya. Sa gaasa ta, wa naman tayo trust and confidence sa mga ahensya sa gobyerno, sa mga nagduma, tungod ni ining ingon ta, doon ay mga trust issues, no? Yeah. Nga mao'y kuwang masig LGU pa, nasyonal, puwerteng pa ita. Napapas garma diya, Daddy? Wala na. Wala na? Itulihan naman siya. But before ni before ni exit si Duterte, ni resign na si Garma. In fact, one of the complaints niya ng mga nagpalisensya yun, nagkuha yung franchise. Sibaw ka ba? Ang magasto di ko na ng franchise is no less than 50 million. Sus Maria. Yeah. Well, anyway, mabawi naman na nila, no? Ayuhunog da. But it turned out, nitsabaw ng mga STL franchisee, nga nagamay lang kita because the illegal STL still continues with the protection of some unscrupulous law enforcers. Nga they get a weekly take, di ba? Yeah, tinod. So, nitsabaw tao, no, ang kanang mga licensee because it doesn't serve the purpose now. It cannot, si Garma cannot escape suspicion because he's manay akong nakitaan ko nga nakaingon yun ko si BBM puting naghanag yung problema nga yatubang. Tinood na, karon nang resign na sa dang ko ano? Karon ni resign Chris Calida no nga? Doon na siya ay problema sa panglawas. Kana mo tinuod nga health reason pero kana si Trixie Angeles based sa atong mga nakuha nga mga report arrogance kinang iya. Si Trixie? Arrogance. Maayo raman ni Trixie nga or nang loob sa TV, she projects to be three times. Onya George pero nitsabaw manggot ang kontra niya mga mainstream media man. Sabi na ang Malacanang Press Corps which is composed of mainstream media. Kaya ang iya magong based sa impormasyon akong nadawat nga he was more sympathetic, supportive sa mga social network netizens o vloggers. Kaya na iya, that's where he belongs. She belongs, no? Niya, kana sila stinking Pinoy, yan ang mga sakop. When they went to New York, naibawan nga, kung yun, tanan dito ang mga vloggers mo na uban, gastuhan, pero ang katotaong mga mainstream media, maotay, they were left to fend themselves, no? Murag ang mainstream na inoy na second-class citizen. Mao na, that's well said, no? So, strong man gyapon ang kaning ko kay di pa maguta high-tech yun all the way, di ba? Murag nabahin pa ba? Nabahin pa. So, mo na yung sa rason nga ibirahan og maayo si ko, mawilga man ang kuan, ang mga mainstream media na sa kuan. So, he was forced to good, no? Murag ang ipuli si Mike Toledo. Well, mausad na assumption doon ay mga ngan nga akong nahibawan ni Gawas, kanangan lang ko nag-Chavez. Nga, poong pas mga taga-OPS nga mga kailan nato, kinagang taga-migo diha, nga, kuan sa kuno kayo na, kuyaw sa short circuit. Mangurinti. Mangurinti ko na. Ang usa that is being considered, I forgot the other one. Doon ay lang i-consider. Pero strong si Mike nga mag-i-post. Doon kay barkada mo na siya ni Babe Sumaldez and then he has been siya experience niya sad si Mike Toledo kuan sa ni hang sa kuno na oy niya kamao mo apil he knows he knows the ropes no anang butanga kay
The fact alone nga siya mo overall Vice President for Public Relations o sa kadako kayong conglomerate. So he is no joke, di ba? So dakong posibilidad. Nya artistahin sa kuno kayog apil oy. May pagkapiolo Pascual kuno pong panitulpo. Tinood na makalaglag ng pante o si po tulpo pa pero marag exaggerated sa tingali na pagkasulti. Kaya doon na marag di para nako dili na real talk. Mas mo to sa real talk. Kapoy. Assumptions, no? Because it takes reality to be real to succeed in life. Diba, kuya? Yeah, og akong sundon kang Angel Kids, labas og tukma, Sir Choy. Now, so man na sitwasyon niya si Vic Rodriguez maramag wala naman gana yun si Vic mabalik based on what I know. Chief of Staff man siya, di ba? Yeah, pero wala magpangkuno na mo report. Mura din siya si Peter Labinia ni Addo no sa bag-o pa kayo? Maragwa ganahi. Tingali kay kana mo kung Malacanang di kasuhito diha. Pariharang lakaw gares koridor magbantay kas mga pultahan mabay mga python magawas. Snake pit din na diha. Mana insulti nila, mana delikado na diyan dapita. So you have to be always alert, no? Kaya maghimo kuan gani magdaay jud kag flashlight nga LED. Bitaw kay akong namatikdan niya dali. 6,000 lumens, Every time nga doon na by change of administration ang gubot kay ana for the next 100 days after ang bagong administration mo assume tinukmuray gyud. Binitaray kay dili lang kanang tinukmuray kinaraan naman ang pagiha. Palit lang kag Seiko watch gyud. Seiko sinikhanay gid. Sinikhanay mo maayo diha. Ana nga lisod inabigar bagong administrasyon kay pareha man ang biyahe ka sa Sikihor nga bawod kayo na panahon nga bawod nga delikado, di ba? So dili ka mo nabigar di ni mo tuyuan kay ba sino niya ma-apel kas disaster, di ba? Correct, Kuya Jason? You're absolutely right, Daddy. Malipay kay kung makadungog ko nimo kay mamina man jud ko nimo kay mo jud gitikon. Uy, kanong gahapon nga nagmisa naman itong diway RF sa imong program? Wala. Basta misa gani, Kuya Jason. Exempted man na. Pero, ang akong nanda na Friday man or Thursday ba to? No. Hey, ipamaligya mo sana ni Father Bob ang mga misa-misa diya. Daga man naghalin. Pero di ba every Thursday to sa una, ang misa? Not really. Case-to-case basis lang na. Ang misa. Pero imong kontra Ginoo nauna ka. Ginoo og pare alisod kayo. Para kag ni amba ka sa Sisilex. Ayaw na lang. Whatever God wants, give it to Him. Mana. You should also be real to Him more than ever. Diba? Because in return, you will get real love. Right, Kuya? Yeah. You're my daddy. You are my Kuya. Huwag sa mga pikot og mata pa, maparintin ako. You are my aya. Ako may imong shooty. Ang mga nagkailan na ito ba, may kining murag na gini na hibawan nga sila randuhan na kay Bao. Kaingon sa ta nila o kumingon sa ta. Sakto po. Mana. So, mora na ako yan. Di ko alam ko kanang ingon nila nga mas maigo ka pa sa liti. Makaigo ka sa loto. Sakto kay na. Bitaw. Pero natingata nga. Nagkiat mo, wala mangyati nagamit og equalizer ang Ginoo sa liti kaya nagamang nangaigo. 433 kaigo at 500 million
first time in the history sa Loto. Tibo kalibutan na ha? Pilipinas pa nagkunaan na. Kung kuyawan nga kining nagda diha niya anggaan niya ni dili na ni Robles kay kanang asay ang apelyido ko naman ko na yung mga feng shui gyud sa mga Chinese pa ba. So kini si Robles, I think he's just trying his best tingali nga to go against his feng shui. Diba? Sa Bisaya ni? Kanang Robles, Bisaya ba ni? Dili, Tagalog na. Tagalog ni? Amot nga nung kusgan ka na diya sa suod sad kay akong nung kusgan sana. Power po. Kuan sana kaning dunay inboard og na kuan pa na dunay speedboat pa na dunay inboard do na pag outboard. So kusong udagan. Pas kayo. Pas lisod apsan. So mana nga I think he is just trying to correct sa iyang feng shui. Kay kanago iyang apelyido Robles. Imo nang ikuan sa Chinese feng shui dictionary. Mo na giingon Rob is less. Diba? Robless. Karon, I think he is going against that feng shui. He's trying to fight that feng shui. Mo na nga. Rob more. Rob more. Imuha na din ako Diba? Wala. Is that correct, kuya? Yes, Daddy. You're right. Sige na kay marag oras na ron sa imong panginabuhi. Okay. Anya, salamat sa higayon imong gihatag o sa mga minilyon nga mga tigpaminawa nimo. Daghang salamat. Akong idali-dali og paong akong monitor kay kuan man god ang atong monitor maramag kanang wahi kayo. Internet mo guni? Internet. Marag usahay magunahon na ako nga nakasakay bakas kuya no. Dahil kuya na ko muli sa rear view mirror pag nakasakay ka wahi man. Mga kwanta, letag mga 6 seconds. Ana. Tinood na. Pero sound naman. We have to go with the modern times. Wala. Kaya kanto kaya punta sa STL. Og tayo na ng mga nagkupot sa STL. Matagak na. Doon na yung mga casualty, di ba? Muna. Ari na lang tas pindot-pindot. Wala. Di ba? Absolutely right. O magkaliso, doon na pa yung mahak. Okay. Thank you. Salamat, Danny Choy. Okay. Si Danny Choy sa DYRF. Ato gitong ang nakanindot magudani basta naas Danny Choy kay early morning, early laughter, di ba? Katawa na gini atong kabuntagon, lipay na taan na, nindot na ng dagan stibok na to adlaw. Mo nang malipay kay kung anani sa Danny Choy kay ano bang mugaan ang atong paminaw kada buntag sam? Basta mo katawa ko nindot kay kung adlaw. Unya atong oras mga igala alas 9:15 na standby mo palit ako. Okay, balik ta sa ato ang tulumanon. Sa gyapon ako si Jason Monteclar hangtod ta diri sa alas 10. Ang ako'y nabasahan ron diri Sam. Kini actually article ni siya ni Corina Sanchez. Ingon siya diri nga ang chances kuno for you to win the lotto gilgiga mas grabe pa kini sama 28,989,675. No muna ilang computation. Muna imong chances of winning. No, mupusta usa ka og balig ika 28 million times. Ay ha pa ka pwedeng mo ingon nga nimudaog kag luto. Hurot ang atong kwartaan ay. So iyang gi-convert into percentage. So for you to win, dunay 0.0000034%. Grabe ha. Mas dako pa ang 0.01%. I don't know if there is such a thing as 0.01% kay either 1% or 0% or 100%. Pero kini, wala gyud. So muna nga angay kining ipa-indisikar pero sa di pa ko malimot ha. Mugreet data og happy birthday sa ni John Alcober gahapon ato ra ba itong natawgan? Kuha na des John, si Tintaan News diri sa Alcober. Taas-taas na ng idara.
kanang idara og sa mga karaan pa bonus na nasam. No, kay ang average lifespan sa usa ka Pilipino ha, average Pilipino dire sa ato ha, is around 60 years old. Nag-anap ka ubos. There was a time nga niabot nag 66, 65, then naimong 62. Karon 60 na. Nag-anap ka ubos ang average nga lifespan sa Pinoy. So kanang mga nilapas og sa 60, sus pasalamat gid mo sa Ginoo ana. Sam nanawag mas Mayor Johnny. Palihog ko kog tubag sam. O kunsay kuan na ni. Nawa na sam. Nawa na. Basig ana to manawag dia. Kasi piyat lang tinggal tong pislit. Basig ang DPWH. Ay, bitaw sakto. Nakakuha kog number sam. DPWH, nakakuha kog number, kalimot ko. Na ako'y number ana dire. Time pa ha, gipatadaan ko. Pero ang wa ko na time pa. Engineer Elvis Kalunod mo ni ang district engineer sa DPWH kung wa ko masayop. Na si Mayor Johnny sa Pikas Linya. Sir John, good morning nimo. Hi, good morning, Jason. Yeah, good morning, sir. Juan Jay, I would like to bring it to your attention again anang daan itaw leading to the population of Bogo. So ay ko no interview ko no ang regional director sa DPWH. RD. Okay. Wa magyapon na tandog anin, wa magyapon gihimo diri sa kining daan leading to kining Kogon Road. Hello, Sir John. Kogon Kogon leading to the population of Bogo City. Kanya gisikag pangguba diri mga daan sa national government. How diri sa National Highway labi na address Binabag area. Ilan na sa ning giguba ang pa man tani. Unya di ay kaning daan ngari sa kuan ining Kogon, wa man gid nila hilabti. We have been bringing it to the attention of the district engineer. Mga 3 weeks na niwa mo gid nila kuan na unya delikado pag yung tayo ba. Pangutan na ako no kung sa'y policy nila aning mga ipangguba, kunya ilang ibiyaan, na sa noy ilang giguba na po ron. Mobiling? Naputol lagi. Hello? Mobiling siya? Sige lang, naman ko yung numero ani ni Kuan Sam. Kuara ko yung numero Sam. Select all. Kanang na ang Jay. Sige, Sir John, ato ning aksyonan. Kadto lang han ako yung numero nakuha. Actually, nakuha gyud kog numero. Okay, thank you. Bisag sa dadalan ko no sa regional director kung sa ilang policy gyud nga. Sige sila pangguba na ng daan nga maayo nya ayo nila pero di ay ilang daan. Pasagdan lang. Naay mga karsadang gubaon dili ayohon. Nya naa sa gipang guba o ayo nya giguba nya dili sa balikon paita. Naputol si Mayor Johnny Sam. Ani na lang Sam, putlan lang si Mayor Johnny kay naputol man, di naman madungog. Mobiling tingali, putol-putol gyud. O niya nako gisend mo Sam, Engineer Elvis Kalunod. Pangutana ko no siya daan og unsa iyang present rango di asa DPWH o niya mangutana ta og unsa may set up ana aron diha. Okay, I believe murag mo ni siya kuan. Before we go to the district regional director ato pangutana sa ang district engineer. No? Kining regional director actually makontak ra gid tani. Pero basig ugma na to makontak sam kay kinamag ko'y tawgan na ni para nga mutubag kay kining mga tawhana. Labi na kining mga regional director ni DPWH pag yun, asa na mutubag. Pero natay hangiyon sam para nga mutubag. No, natay hangiyon. Sa kini lang kuana, unahon sa nato ang kining district engineer diha. Mangutana ko no ta og ngano ni kay murag taud-taud ta kining reklamo ni Mayor Johnny ta. Nya lisod kayo dili ni nato tanawon kay kuyaw masagod tinuod disgrasya. Magtanaw ka namo koy mga litrato ron diri sa mga dan. Anong wa masagid taw ni nila tiwasa ay kakuyaw ani labi na sa mga magmotor niya magabi ba. Malipat ka ni mga kaigalan siguro gyud ka.
Inig katulimbang si mong motor, ang musao ni mo maintag si San Pedro lang. Kung ang musao ni mo bato, magunay mong siguro yun. Di ba? Inig padagan ni mo niya, labinag, magabi Naiiro mo labang, inaning kalakiha tanaw ko. Mukalit lang katikwang imong motor. Nagring na. Pangutan na siya daan sa mo kung sa iyang langgo. Kini si Kalunod, engineer. Ito nga na niya? Elvis Kalunod. Ay, murag taon-taon na gining problema ha. Kay awa ha, ang suwat diri nga napada ni Mayor Johnny gi-address diri mga igala ni asa man gi-address? Bunuan? Ano dili? DPWH Secretary Manuel Bunuan siya di ay. Dated September 16. Matod pa diri, I am writing to express my concern and frustration. Cogon Road. Pangutan na sa doon sa iyang, mangutan na lang ta sa mo sa iyang update. Update lang, update. Yeah. Engineer Elvis, maayong buntag nimo sir. This is Jason Monteclar. Good morning sir. How are you? Live ta sa DYCM. Good morning sir. Okay naman. Yeah, sir, salamat kay sa oras kay imong gigahin sir. Actually sir, mangayo lang gyud mi og update. No, it has nakadawat man gud mi og letter from Mayor Johnny Martinez. It has something to do aning mga karsada diha sa Cogon, diri sa North Med, diri may Taytayan, diha sa Pulambato. Unya, I think murag natagaan sad mo aning nga suwat, nya kami sa gi-copy furnish. So nanawag na lang gyud ko nimo engineer para nga mangutana ko og unsay update sa kasamtangan aning mga karsada nga concern. Sa pagkakaroon sa ato ng giatiman karon, in fact nga ato nang ipatawag ang mga contractors. Atong makita karon sa atong mga kadalanan karon, especially sa atong National Highway, ga trabaho pala atong mga contractors na to. Wala na ito napabaya. In fact na bisag mag-ulan o masay gani, kuha sila kani mag-overtime. Sir, ato nang giatiman tanan kay ang atong programa karon sa Gibon is a cash-based method. So, dili na siya ma-extended ngadto sa 2023 because we have already naputi programa sa mga 2023. So, kinahanglan matiwas gid ni siya before the year? Before the year end. Amo lang kuha sa mga katawan nga dili kay sila mabalaka because we have also a target. Kanang mga inguna na sir, inyo ba ng pambutangan og mga safety devices, no? Like for example, mga safety devices in fact nga kanayan ng uban, natay mga traffic men, traffic officers. Makita man nato diri sa ibabaw sa mga 90 mga naigaon ko rin diya. Natay mga tao nga man yan. Bisag ka ng mga Domingo, naabli sila traffic men. Kaya ang kuya mo tingali sir na magabi unya na niya malipat magmotor unya or mga po na atong gikabalakan. So we are trying our best nga among instructions to the contractor nga among yung pasugan. Kaya sir, sa imong nahibaw duman, mga pila na ni ka buwan dia sir gikan sa pagsugod. Naman particularly kini sa Cogon. Sa Cogon, kuha na siya. In fact na ang sa Cogon, kuha na siya, ang gitrabaho dia is drainage na lang. Drainage na lang? So humana ang dan. Kining sa kwarto, kining dapit sa may barangay Taytayan, diya sa North Med Diagnostics, diyang Kilira. Mahuman na po na siya. Mahuman na siya? Amo lagi paniguro nga within this year, so dili pa matapos ang tuig, mahuman na siya. Sige. Sige lang Sir Elvis, salamat kay engineer sa imong oras kay mangayo lang ko nimog update every now and then. Sige sir. Open na ta kanunay kay public service man ato. Yes, that's right. Okay. Salamat kayo sir. Thank you for your time. Sige, akong gihangyo sa
kanginan nga magpailo because ang ato pong mga contractor naningwa po na sila nga ila pong humanon ang ilang kontrata within this year. Kana mga contractors ano, by the way, kinanglan na magina sila period para nga makadeliver sila sa ilahang ko ano, kay if not Muna gitawag ato sa kontrata nga contract duration. Contract duration. Doon ay mga specific dates nga kuan. Pero within that duration, napo na siya yung mga suspension. Okay. So, na yung mga allowable period nga di sila makatrabaho or... Pero most of the time, og mo extend na sila, sir, doon na ba'y right ang DP ana nga mo penalize ana nila? Or mo sanction? Natay gitawag ang mga liquidity damages. Kung mo alapas na sa contract duration ang ilang pagtatrabaho sa isa ka project. So kanaron din sa bulldozer, wa pa na sila nilapas sa ilang period of duration? Wala pa. Sige. Sige lang. Hatag ako mo ng mga additional information, sir. Sige, salamat kayo sa bisa niya. Mutawag lang ko nimo, sir, anytime. Bisag off-air lang. Okay. Salamat kayo, sir. God bless nimo. Sige, God bless. Sige, may buntag sa tanan. May buntag. Si Engineer Elvis Calunod, no, ang First District Engineer diri sa First Engineering District, no, diya sa Norte. So, sige lang, at least naka-establish na og contact sa Amiboy, yan namang gipasalig nga before the year ends sila kunong timason. I don't know if naka-monitor ba si Mayor Johnny, tawagi ko no? Sige lang, kaya at least na-establish na itong contact. Pwede na ako siya tawagan anytime. Sam, Mayor Johnny, nanawag Sam. Palit kong tubagan ni Sam. Pero di ko ka tubag kay on-air man ta. Igna Sam, nga na-istorya na nato ang... Nya di man madungog. Igna nga, kuan. Ato lang patawag sa kuan dili, on-air. On sa baka. On sa Sam. Ako sa. Commercial sa ta. Sige. May standby mga kailan sa di pa ta mo kunat ito sunahan. Ato sa palutson kayo bilang ng mga Okay, balik ta sa ato ang tulumanon sa Gyapon. Ako si Jason Monteclar hangtod ta diri sa alas 10. Unya ato matong na interview Sam ang First District Engineer, no? Elvis Calunod. Nga matod pa niya kuan na kuno murag drainage na lang kuno mo'y tiwasonon. Unya nagbutang gi kuno sila mga personnel dito para magman sa traffic. Nya ikaduha na kuno yung mga safety devices like mga paskin, mga signage, guban pa. Pero kibaw mag-unsa, gitawgan ko balik ni Mayor Johnny. Ingos Mayor Johnny siya, wa man tingali kaadto ng tawhana or bisag muagi lang ang mga dapita. Nangutana ko Mayor Johnny, ano man sir siya? Karon lang yun, nagstorya ta mo pag-agi lang ko. Kunya sa wagi bisan Osaka personnel dire sa DPWH ang nagman. Why mga safety devices, why mga signages, nothing, zero. Kay makita dire nga dunay nagtrabaho. Oh my God. So matod pang Mayor Johnny lagmit katong tawhana, absinoto. Sige lang, atong palo-apon, kay posible tingali nga, kay kini magkong nana sa ibabaw, kanabang mga high-ranking na DPWH, most of the time, ang report na malagod mo ilang agdon, noon niya, di na maguna, amot, napabanay panahon sila nga, mga tugid sa area para nga mag-ocular, kaya ang gisaligan na nga, by the time nga talihinapos na ang project, ay pa na sila murunda dito. Pero most of the time, tagaan lang na silang mga progress report, gikan silang mga field officer, unya mura sa na ilang pirma-pirmahan. Unya, mo bitaw mo ba na Sam? Ako kay bawo kay ko Sam nga ang picturean ang lahi na dan. Kasuway lagi ko na Sam, sa una bumuradyo ko nga naireklamo ba. Nya district engineer sa to dire sa North sa Cebu City nya mingo sa. Pag sige sa ingon nga maayo ng daan na nya. Among tatan nito retrato or video nga. Uy dili tanawar ko ka sa nya mukuha sa dai balik ko sa record. Ikaw at sa record, yung itakdo sa mo ang mga video or sa mga photo,
Mingo siya, nito palagi sir, kanang inyo bati man ako sir, kanang imong gipakita nga karsada, labangon na. Kanang labangon sir, naana sa south, wanas north. Oh. Giilad ka sa imong field engineer. No, suroy-suroy sad pag may time, oy. Ocular sa Bojotay aron makit-an gid ninyo ang kasamtangan nga kahimtang. Kay kasabot kita nga when you are up there, when you are at the high rank nga posisyon sa gobyerno, dili na magna sila mga dugis area kay layo naman sam. Ambot og asa ning opisina sa First District Engineer. Nas Midilin. So, magian ra niya. Pero kasagaran man gud, ari magunas last main magtapok. No, ang naamagod na dito, most of the time ang mga field ko na matingali engineer. O ari na mga SRP magtapok-tapok kinamagin na ilang opisina diya. Pero ani na lang. Posible magod nga way kalibutan ning tawhana wa agit kita kay more confident pa kay sa moingon nga naay mga nagmaan dito nga traffic personnel, naay mga safety devices. Labi na dias kugon, diya dapit sa may barangay Taytay o Taytayan. Ako motojo ko nga ang field engineer mo ray nag-feed niya information nga okay na ta diri. No, kay kani ko nagreklamo nga ni abot. So most of the time, iya gilang pangutanong yan tao. Be, unsa naman ni? Yung moingon sa to mga uplok dito, okay ram ta diri. Agilad ni. So, muna it's either siya lang ilad or nailad ni. Pero sige lang, di lang ta mo conclude dayon. Kay in fairness sa tao, atong yung susiyon. Unya mo to nga nang hangyo kog mga kaila nga video higid na or kudaki katog yung real time ha. Nga nagi pizza. Then ipadadiri sa ko kay ako personal na nga mo bit-bit gyud dito sa regional director. No? Ato ginang tanaw dito. Og natay lugar, ato king pangitag lugar nga maatiman dayon kay kuya prone case disgrasya kay mismo day kuno si Johnny Martinez. Hapit gid kuno siyang hibangga tungod anang karsada diyang wa na nagkatimao. In fact gani karong adlaw nagpagawas ko sa mog video no sa ako ang podcast sa internet nga ganun kupon magina inyong karsadang ayo. Ang karsada ba nga in good condition, tarong maayo pagigdagan, nindot pagid kayo niya tuyuan gyud bangag, buslutan gyud. No? Buslutan gyud bungkagon gyud kay magbutang sila bagong dan niya. Nay mga dan nga kanang klaro gyung wa nay atiman nga biyaan na gyud gobyerno Ginoo. Ang karsada ba nga wa nay Ginoo, karsada nga wa nay gobyerno. Mayon ta pagsulti nga buhi kay libaong. Kanang buhi nga libaong, pasabot na. Kana bang mga klase nga libaong sa mga manggukod og tao? Tungod sa kalawom sa libaong, murag mangaon og bata, pait. Wa gid atiman na, pero nainoy mga gwapo kay dan mo'y bungkagon nya tarungon. Libog gining gobyerno ha. So kung makalugar mo liana, The Not So Late Show with Jason Monteclar. So again, muna nga atiman na taon ninyo kay kining daan man ko dili ni tiaw. Kining disgrasya sa karsada daghan man kay factors ana pero ang magbalik-balik ana pronagi magbalik-balik ana nga factor like for example kining poor road condition. Kining national highway supposedly di gid na nimo dapat unta lama-lamaan o yama-yamaan kay ang mangagi man gud diha kining kusog kay highway good. So labi pag kung ato mga karsada poorly lighted, dili kayo wa kay hisog iba way mga poste suga o suga sa poste. So lagmit ana og nya bati pagid ang daan. Lagmit ana nay mga disgrasya mga tulimbang sa kulang gisulti may lantag katulimbang nimo. Ang mosaw nimo dito sunahan diretso kang San Pedro. Yoroy makuma usa kag balik usa ka buwan. Ting malasa. Put doon pang kwarta nimo, matay pa ka. Or negligence. Kanang negligence o sana sa mga factor sa mga disgrasya gisdan kanang di ka mauba nga mutahod og mga traffic signs or mga speed limit or uban pa nga mga pahimangno sa daan nga kanang baliwaon lang. Ikatulod drunk driving kana mo ginay sagad kayo but most of the time sagad gis mga aksidente sa labi na kanang mga national highway kanang iro nga mulabang kanang kalit lang iro mulabang di mahipos niya labi na motor siguro gid ka
Oh, but kinirong specific kayo nga problema dire sa Barangay Cogon, naman ko ilista dire. Dire sa Cogon, sa Bugo, dire sa Barangay Taytayan, dire sa Pulambato Port. Mo ginay mga specific kayo nga problema ron diha nga wa gyud pataon tiwasa. Now niingon to si Engineer Kalunod, may unta nga mukuyog, di lang mukuyog si imong apelyido ang inyong performance. Di lang mo dayog kalunod. So, may lang unta ba nga kanang matinotong yung gisulti nga before the year ends. Kaya mag-budgeting na masagura sila after the year ends. Mabitaw nga ilan ang dali-dali og dispose ng ilang mga kwarta ron. No, mabitaw ka ng mga daan nga kuansan mga maayo pa nga daan. Ila dayon ng scrape. Okay, ila dayong ilisdan. Kay gamay naman gasto na, kay gamay naman lang habilin silang pundo. So ilagin lang kinahanglan dispose, ilagin lang i-liquidate. Kay og pananglit manggod makitaan sa audit nga wa nila nahurot og gasto ang gibudget para aning karsadaha, inig sunod ana nilang request for budget sa deliberation unya dito sa Congress, dili na sila katagaan og much bigger nga pundo. Ngano man kay pangutan-on man na sila. Oh, ganong tagaan man mo na mas dako nga wa gani mo kahurot sa inyong gamay. Oh. Ana na may tabo niya na ilagi nang i-liquidate tanan, ilagi nang ihurot og yabo. So og pilay gamay ana nilang habilin, ilagi nang ihuwad. Mo nang moingon mo, nganong dili man ayuhon ang katong mga gubaon gid nga dan? Kay number 1, ang gubaon nga dan mas dako og budget. No nya gamay na lang kay karon ting kabantay mo basta ting tapos na sa tuig, maglumba nagpang seminar. Mag-seminar sa adto seminar ang mga 5-star hotel. Ana mag-seminar, magsigig pangguba og dan. Atog Boracay, mga 5-star, asa pa na sila dito magluling hayaw because they need to liquidate and dispose all the available funds for a particular or for a given year. Okay, by the time nga mahumana ang fiscal year, ug pilay sobra na, it goes back to that National Treasury sa General Fund, and then later on inig-audit ana makita nga naa sila surplus, inig-pangayo ana nilag budget dito sa Congress. No, sa committee ana inig-evaluate ana sa mga congressman. Oh, naam lagi mo sobra. Ya mangayo mo dako, buwang mo diha. So muna siya nga, muna ilang purpose. Muna ko nasabtan. Ari mo kadungog na as DYCM ha. Sige mo kadungog na sa ubang istasyonan. Nagaba lang. Ang ubang istasyonan, sige lang pangumentaryo tanod. Tanod, maestra. Oy, watay ko mo rason. At ngayon na lang ninyo mga masunod na itong tulumanon. Tangan na lang sa mga kaubanan tadres DYCM. Masunod karon dayon si Kuya Sammy B. Sa gihapon, ako si Jason Monteclar. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Halang doon si Bathala Labaw sa tanan. Anak Bisaya! Hantod sa sunod na higayon o sa samang takna, dinigapon sa istasyon. Anak Bisaya!